Mga igsuon, mga anak sa Diyos. If you love to eat, Luke is your gospel. Kung pakals imong gusto, haom kanimo ang kang San Lucas nga ebanghelyo. Sakto gyud kini nga pamahayag tungod kay si San Lucas sa tanan nga ebanghelista mao ang kanunay maghisgot og pagkaon og panagtigom sa lamesa. Si San Lucas mao lamang ang nagistorya bahin sa pagbisita ni Jesus kang Zacchaeus ug sa ilang pagkaon uban sa balay. Siya usab ang nagsaysay sa sugilanon sa prodigal son. Diin ang amahan nag-andam og pista uban sa pinatambok nga nating baka. Sa dihang ang babaeng makasasala nihalok sa tiil ni Jesus. Gisulti ni Lucas nga nahitabo kini sa balay nga giimbitahan si Jesus sa pagkaon. Ug sa katapusan bisan ang Eucharistia nga atong gisaulog matag misa nag-agad sa panihapon nga gisaysay ni San Lucas nga giimbitahan ni Jesus ug iyang mga tinun-an sa Last Supper. Tinuod gayud nga kung ganahan ka mukaon, si Lucas mao ang ebanghelyo nga sa imo haom. Apan kini nga mga lamisa, dili lang kini bahin sa pagkaon nga lawas nun, kundili simbolo sa kalipay, sa panag-uban o pagtawag sa pag-ila sa presensya sa Ginoo. Mao ni ang punto sa atong ebanghelyo karon. Si Jesus nagtudlo bahin sa heneraksyon nga sama sa mga bata nga dili makontento ug kanunay magreklamo bisan unsa ang buhaton. Ningon sila nga si Juan Bautista sobra ka istrikto. Apan si Jesus sobra sad ka hingamigo. Unsa may makutlo nato karong adlaw sa atong ebanghelyo? Unang punto, ang dili kontento kanunay magreklamo. Sa ebanghelyo ingon ni Jesus nga ang katawhan sama sa mga bata nga nagdula sa plaza apan dili malipay bisan unsay buhaton. Gitugtugan sila og musika apan wala mosayaw. Gipadungog sila sa awit sa pagminatay apan wala pud sila mihilak. Ang punto, dili gyud sila masatisfy. Mao kini ang kinaiya sa henerasyon nga gipasanginlan ni Jesus. Kanunay mangita og sayop, kanunay mangita og ikabasol. Daw murag dili nilayo sa atong kaugalingong panahon da. Daghan kaayo ang mga tao karon nga magreklamo bisan unsay buhaton sa simbahan. Daghan kaayo nga mga tao karon nga magreklamo bisan unsay buhaton sa gobyerno. Daghan kaayo ang mga tao karon nga magreklamo bisan unsay buhaton sa mga showbiz personalities. Nay mga tao nga kung taas ang homilya, reklamo. Kung mubo, reklamo gyapon. Ang Ginoo nagtudlo nga ang kinaiya sa dili kontento magdala lamang sa kawalay pagtuo ug walay kalambuan sa kinaiya. Kinahanglan ato gyud masabtan nga dili nato mahimo nga ipahiuyon ang Ginoo sa atong mga gusto, kundili kita ang kinahanglan mutuman sa iyang kabubuton. Ang dili kontento kanunay magreklamo. Ikaduhang punto, ang tinuod nga kinaiya dili sa sulti lang makita, kundi sa mga bunga niini. Sa katapusan sa bersikulo sa Ebanghelyo, si Jesus nag-ingon, "But wisdom is proved right by all her children." Luke 7:35. Sa binisaya nga hubad, ang kaalam sa Dios giila nga tinuod sa tanan nga midawat niini. Pasabot nga ang tinuod nga kinaadman makita dili sa sulti kon dili sa resulta. Si Juan Bautista pinaagi sa maisugong pagsangyaw nakadani sa daghang mga makasasala nga mubalik sa Dios. Si Jesus pinaagi sa iyang malumo nga pagsangyaw nakadala sa daghang makasasala nga maablihan ang ilang kasing-kasing sa grasya. Bisan unsa pa ang pamaagi, ang bunga mao ang pagbag-o sa kinabuhi. Mao kini ang tinuod nga kinaadman. Mao nga dili
kita usab dili kinahanglang manukot, manaway dayon sa mga pamaagi sa uban. Ang importante mao ang bunga sa ilang pagtuo og kinabuhi. Pananglitan, ang usa ka pari mahimong taas og humiliya, no? Apan daghan ang madani sa iyang mensahe. Ang usa ka katikista mahimong hilumon, apan ang iyang kamatinud-anon dili gyud nimo ma-question kay permi man sad siyang andam sa iyang mga buhat pangsimbahan. Ang tinuod nga kinaadman og pagtuo makita sa bunga sa buhat, dili lamang sa pulong. Mao nga kinahanglan nga ato pod nga i-examine daw bi ang atong kaugalingon. Unsa ba ang bunga nga makita sa atong kinabuhi karon? Ang tinuod nga kinaiya dili sa sulti lang makita kundi sa mga bunga niini. Story time. Sa Malaysia, matag tuig every September 14, adunay usa ka annual pilgrimage sa Melaka nga gidumala diha sa Shrine of Our Lady of Guadalupe o sa St. Peter's Church nga labing karaang simbahan sa Malaysia. Ug kini nga pilgrimage giapilan dili lang sa mga Katoliko sa Melaka kundi sa daghan nga deboto gikan sa tibuok Malaysia ug bisan gani sa mga gikan sa Singapore. Popular kini nga debosyon tungod kay kini naghatag og dako nga panaghiusa sa mga Katoliko nga minority sa Malaysia. Ug usa pod ni siya ka oportunidad sa pagpadayag sa ilang pagtuo bisan sa usa ka nasod diin ang Katolisismo dili kaadyo maingon ta nga dako nga portion sa ilang population. Apan ang ilang panagtigom sa daghang mga tao sa usa ka adlaw sa pag-ampo og debosyon nagpakita nga ang bunga sa pagtuo makita sa panag-uban og kalig-on sa komunidad. Mga igsuon, mga anak sa Dios. Ang atong ebanghelyo nagtudlo nga dili kita kinahanglan mahimong mga tao nga puro reklamo ug puro na lamang pagpanaway. Hinuon atong tan-awon ang bunga sa atong kinabuhi ug sa uban. Kung ang uban nagdala sa bunga sa kaayo, ato silang pasalamatan o suportaan. Praise the Lord. Ang simbahan sa pagkatinuod, dili lugar sa kompetensya, apan lugar sa pagtinabangay o pagdala sa tanang matang sa bunga nga dinasig sa Espiritu Santo. Busa, karong adlaw atong pangayoon sa Ginoo nga hatagan ta og kasing-kasing nga malipayon nga muto og mutuman bisan unsa pa man ang paagi. Ang importante mao nga kita magpadayon sa pagdala og bunga sa pagtuo, paglaom og gugma sa matag adlaw sa atong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.